Dito ta sa ubos. Mandubig ko sa akong tanom dito. Yan, tanawon sa na to ang cherry dito. Kembrag na mo na sila. Kita na kung namuha ma. Pwede rin guys. Muwak na sila. So, tanawon na nyo guys. So, taga nakaig-cherry dire. Sweet cherry ba na siya guys. Before ang rakon mo kuha na ko. Untay mo. Ako sang tanaw na akong tanong kadiyot lang. Di magkuha tag tao pagkita mo sa cherry. In fairness, dako na akong mga tanong. Pagkita mo ha. Ni dako right town sila guys. May nalang sada. Diba? Namuwak na sad siya. Ba mo ko karim rag 2 days ko wala ka anhi dire guys. So nara pa eh. Kani kay morag. Nindot ni dire kay. Limpyo ni siya kay nara siya sa kaang yan. Nara siya nakababaw ra dira. So ako siya siyang tubigan guys ha. Ambot ko maklaro ba na ninyo guys. Ang sana na ako dira. Nakakita nga sa mo kabang naman sa mo sa ang pag amis-bis eh. Para lang natin ika-istorya. Adto ta sa kuan. Adto ta sa cherry. Ang tanaw sa tag strawberry ha. Pakita mo. Dagana kay sila. Dagana kay sila. Buha ta. Pwede ta mo kaon. Nanguha na ba ako? Nagima na ba ako smoothie ani guys? Napa daw? Kuha ni siya. Cherry po. Berries man po ako na siya. Nabaya sa ko patagusa. Kanang kuha ni. Gamay na lang sila. Gamay na naglusok. Lisok. Gamay siya glisok. Na-video pa naman ko akong dali ko na ako na-video akong strawberry alam magkuha. Bio ni siya guys. Organic. Oh, tara. Kao na to. Dagang cake berries oh. Ano po da? Wow. Samato ta sa cherry. Arita dire sa cherry ta bantay mana. Ano to sabi no? Mangha sa ta ha. Mangha sa ba? Pakita ta mo na kuan man ni halik nga ta dire. Atong kuan. Tanaw mo. Cherry. Tagaunan ha. Bayo sa. Kay mga bata.
Bro kung magmukbang dere. Pero di ko kakaundagan og cherry guys. Usay malipong ka. Di mo basta. Kasuhay ko nga nagkaon kung dagan kay cherry. Malipong bitaw ko. Sa pagkitanta mo dere kung unsa jud ang sawra. Sama na siya ang cherry guys. Maklara ninyo. Sweet na cherry na siya pero naapo na siya dito. Kama siya. Sour na siya niya kami guys. So, mara to siya guys eh.